guys, maayong bunta guys. Makita na ko to guys ang akong amiga nga ania sa tulay. Nagkamit ni ani guys. Diro na hog kata pasiaw. Og akong gikuhan ang view sa may suba guys, ga baha di ay. Ano man? Taud-taud na mi guys wa magkita sukad pa sa elementary among mga bata og hangtod karon nga na high school na mao pa puy among pagkita. So nalipay kay ko guys, nagkita mi sa may tulay. Ako pong gikuhaan og view ang tulay namo guys. Kay akong nakita nga nagbaha di ay. Mo ni among tulay sa Panangatan guys oh. Nagbaha gagmay nya man ni uwan good guys, nakurat ko ani ba. Mo tong gikuha ng hog pictures og view. A few moments later. Hello guys. Atong makita guys aga ato ang kinagwapahan. Ajo ijuglay. Among amiga sa kan maniko guys. Hi, hello. How are you? I'm fine. I'm fine. Mag in English tag panagsa kay agatong in English nga gitay-an na. Nawa na. Guys, kusog kay ang baha guys oh. Moto ka? Moto ka kay na ano tay baon? Lidi na. Na naabha ka ni kilid oh. Wapa muli lang alikoy. Matay kusog pa na tunang baha tunay ni uli saro ka ba? Wa pa de sila mauli si Alitoy day. Lisod na ni Day? guduron. Napisas. Oh, kain kong niuli na si Alitoy. Dito ka sa dito. Hala nga nung wa dugay man sila niuli day. Ah, kaduha nang balik? 11 kilo sila ganyan. Naka-11? Yahay. Para ba? Minunggo ba sila sa alit kanina? Oh. Dahil ko nga. 11 media. Amo tong gihatod ni kang ma'am day? Dito mo? 11 media. O gahapon ba tong gihatod mo? Maybe ingon si Kuan to si Tomboy. Basi 11 kay Kuan. Ikuha mas anang og 2 kilo. Away. Isda sila karon pabilin. Yapas lagi dia sa mali wajah. Yapas dia sa Kuan. Anang atong lugar sa Baji ba dia gawas ni lagi ato sa magbunta ilang sawa nang puyat. Happy birthday! Birthday ni mo? Ha? Birthday di ay? Pila edad unday? Ha? Pila edad ni unday? Ha? 4? Eskwela na? Yes. Lontan ka karon? Ba't nito kay lonely si boy? Ay mama doy. Ay mama. Kasi nga ni mo doy. Kyle Ethan. Tawag kasi mo pa pag ito sa ating tugtog nga. Kuan mo to. Mesti ke sugun lang sa saya lang ganlik libet ato ba? Pao nga. Mao da itong nadaot. At ba nga duha ko iko. Ana aw. Budul. Pitslok pabitaw. Hoy. Dili ba ka murag ilong mo na?
Agoy luoya. Luoya goy ilong. Inalog. Sige po. Ingno na bari Julius ug si Alik gamay. Kinsa? Kani. Si John Lee. Hi, John Lee. Ay, di ko. Nga naman, John Lee. Ang sapot mo si Undoy. Ha? Wa man lagi kalagda kung kuan tubig. Beb. Ingot ko la. Napagod gamay. Ingot ko ba kana daghang koto? Kinsa mo to sa mga? Ago. Di ka ng green ba green? Luloy na, luloy. Luloy buros. Buat kajan. Buat. Ayo. Namalagan na yung papa. Si agad kay. Mamalangi re. Dagato na bago pa. Ito lagi ni siya. Siguro nahilo na to. Ah, de kay linaw. Pabaglinaw. Pungtanan. Pero managat kalian kita. Bira na pala rin dari isda mawa man. Matay ako si anong dagatin ko dagaton. Pero kana inig bay inig kahuman dagaton ko. Ah. Magatuya-tuya mga pod. Ini udah gatang nomor pungtanan beneran ba? Aso kay mau patagdagwan niya. Masamot na. Alpin na inam ng tubig luwang bread. Ah, binu. Imo ba dang maestra si Mosquito? Kat. Ha? Imo ba dang maestra si Mosquito? Mosquito nga. Anong ikaw naglamok? Uy. Ano, nakurat tayo kang higda. Diha man lagi gahapon ka na. Ah, si Kuan, si Ma'am Mildred. Oo. Ako ana. Wala lamok biscuit. Nagpat lagi ako mamarka. Dagpakan? Umukumot siya sa baba kay mo lang ako. Di sa kaabot kay habog mo ko ni siya. Nagpako nang wamang uli ako magsadyo. Di alam sud. Aning tayo mga guys, nagtapok ming pamilya diari sa may payag-payag. Naglantaw mi sa baybayon guys, so kinsay mudunggo. Guys, mani si Aladdin akong anak guys, mapay pagdunggo. Pero dito na siya sa Atbang, nidunggo na siya sa may Labasira guys. O mo na itong nakita nga gidayungan lang nila ang iyahang sakayan. Wa may hibaw guys, og pila ka kilo yang isda, ka wa may kita. Basta kay nidunggo na siya gikan sa iyang pagpanagat. Kana pag ngolo karaw do na ron. Ade, ako makakapitan. Usay ko istorya sa Banang Bergan. Sintay mo lagi. Ikaw. Iyaw ikog isda kay na rin dapat bakwa. Tulis ato kay sugong kang mama. Aron ni Oo. lagi kuros ko na pak. Bert, unsa to? Tungaw. Yung sa tungaw. Itigbas na ho na upat ka bahin. Kay ngano man? Namaak man sa itlog. Kinsa may ngano nakasulti? Oy. Mano nakasulti magkagpartig tungaw nganong natandog man to. Kinsa man di una ni sulti? Oh. Ang tabuan lagi ko no bagitigbas na tunga. Oo. Pero king na nasaho. Na may tungaw diri sa itlog kaon-kaon, kuhaon panog itsa gitigbas gikuros. Oh, kaupat. Upat jud ka bahin. Kuhaan panog atag.
Grabing tungawa, makitaan pag ito. Toslo, balog suka, ag atay. Grabing istorya, oy. Tuo pa mo? Nay mo labaw, ane, mo buto na dyan. Ayaw lang ninyo, laboy ha, kay wa na laing gamay damo. Asa pa man sila, nga tungaw, kaya gamayan naman doon ha. Naumpat pa dyan. Oo. Kapamahaw na ba kani? Da. Ilom lagi. Wa na nilabaw, Diyos tungaw. Ilaban lagi. Masa di ka. Kung time kulitan, palit taman-taman 140 manok. Da. Nga mo kay. Uy. Wa madja ginilaban. Law sa kamunggay ni ro. Ini are jadi pakarata kamu enggak Pisa day ko. Ibangan magsulupi mo. Lain mo buhi. Wa ko kahungaw. Ha? type. Kilaw lagi ya. Oso ba? Pangutana. Kung maghunas dako, kung magtaob gamay, unsa man? Isla korek ka dyan. Ah, Kira lubid hagjong bukid. ha? Bira lubid hadjong bukid? Dugdog. Unsa mo day? Dinhi karabuto kay mulakaw kog ako, unsa man na be? Kalabasa, correct. Tunok sa lasang tumban makapiang. Ang saman? Kung mo lingkod, taas. Kung mo tindog, buko. Ambot lang. Kamuti sa liting ilang paniting. Oh, unsa man? Ha? Unsa to? Unsa to? Kamuti saliti ilang panite? What is that? Pero ni apa isa, dito mo katagan eh. Batikon. Ha? Ang bardo mo katagan mo eh. Sa liyo pa nakaila, sa duol na nang tana. Wapo ka kaibaw. Sa Unsa? liyo pa nakaila, sa duol na nang utana. Unsa man? Sambar mo maka-answer mo na. Sa layo pa nangutana. Sa layo pa wa kaila. Sa layo pa nakaila, sa duol na nang utana. Unsa man? Pangutana good. Question and answer. Unsa man? Wala gyud maka-answer na. Bugtong-bugtong. Unsa pa? Ah. Ado pa murag motor sa duo pa no, murag doktor. Unsa? Lamok? Ih. So, uro-uro pagawa sa to. Unsa man na? Yaman. Ibadah na. Wa ko ka kon aron. So, uro-uro pagawa sa to. Unsa man? Patiro. Batiro. Mao ba? Batiro? Kanang Uro-uro kita chocolate. Unsa man? Empernong kabaho, langit ang kalami. Unsa man? Durian. Dalias na ka-answer. Unsay ngano? Unsay ngano? Why? Why? Gi naka-answer sa ko ah. Unsa man tong imo doy? Sa kalibog yun. Agoy. Unsa rag maka sweldo ta? Minatay gud. Uy, minatay, simbako ka. Ang lajo pag hala. Kinay namatay. Oh. Pag doon na kinsa din namatay. Naapod. Mo na gingog. Sa layo pa nakaila, sa doon na utana. Mao. Kira lubid hagjong bukid. Wa ko man tayo na sista. Sista. Unsa man na? Nabari bukid ng sista do. Unsa man? Ubi. Ute. Kote? Oo, kote.
Yes, Koti. Bira Bukid, Hajung Bukid. Oh, sa to? Bira Lubid, Hajung Bukid. Ilalo ba ito sumbutin? Buti. Hani kay gawa, ani, neri, ani ha. Hindi mo ra magmingaw ka adjang. Pero di, kay patimbang. Mana kag pangapi pa? Kumusta man, Doy? Ang imong bagong pagpanagat, Doy. Unsay kasulti nimo, Doy? Sa istorya sa Banay Berbran. Apason ta kanamo, Doy. Apason ka bitaw ka kay sigwa kuno ka andari. Na bag-o para ba entang kang ni gamit sa imong tuig na kana na standby mo sa kayan, Doy. Papay tuig. Diha tuig naman ti kapin siya ga trabaho. Apa? Sa ginagawa ko,